Sige, uhaw sa ko. Uy! Turan di si nanay. Nay! Oy! Ano na amaw ka? Di ba tulog ka na ako? Gayro di ka kapusun kayo. Eskwela na naman po dong ma. Tabado pa man karon nakapataka naman ka nay dili. Ay, au, di ay. Trabaho na sa di sinuunsong nay. Oo. Nay papila ko. Nay di pa kapila lang sa Lunes bitaw nay kay gingon si ma'am kay mag-drawing daw mi og kanang baka og kanang karabaw nay og kanang kanding na wala ko katong pang kolor-kolor. Unsa na nga pugdol na datong imong krayola? Wala mo kuno palit kay crayola gud nay lapis naman po. Aw, sumani ba day abi po? Anong ita ko Sige, dito? na dito. Ni, isa ka sinuunsong. Oh, isa ka sinuunsong. Bawon ako nay. Yes! Nay, Hamayo kay nagdana kag mga gamit. nara nay. Kan ka to dinlo ha? Ay dito ko nay diri sa pikas nay. Adyo ha? Ingon man to si nanay nga pakahinluan daw ang palibot daw. Ang una day ani ako sa bugkalan day ay kay ingon si nanay para makaunod daw og tamang ang kanang kakao. Pasan na ko ni trabaho kay para makapila pag sa perpuno ni ako matrabaho. Kaya naman ko rin ang unsong upala. Upala yung magandang punuan. Kani makaunod din ni taman ng kakao kaya nabukalan naman ni ingon na si nanay. Oh, nay, gitarong na ako nay. Gibukalan na ako nay para makaunod og taman ng kakao. O sige, kay mangdubdub po ko dire. Oh. Nay! Tarungon ganda ako ni Hinlo nay kay para sinuunsa magbalik-balik ko pa trabaho sa ato nay. Siligan na po ang punuan ani ko. Pagkatarungon ra ba daw pagtilo daw? Ayuhan nagtrabaho ha, kay ako nang dubdub po ko dire. Nay, ayun. Nay! Saan man yung naglupad-lupad? Ala! Nasa yung pinakan mo ba? Gingan mo ka. Gingan mo ka, nga di ka kinuban. Nay. Dapat madasin mo na, gingan mo ka, o kaya uban.